Pagka-congressman, alam na, di ba, magkaway-kaway? Ay, kani! Among giko ni sir kay. Technically, waiting set ni sa mga ginikanan. Yes, sir. Good day people, welcome to Bitokbitok University YouTube channel. Katong May 16, 2019 ay nag-email sa ako from Andre Lane. So dili mi friends sa Facebook, kalit lang siya nag PM sa ako og ang iyang PM sa ako nin siya, "Good day Sir Bernie, I am Andre Lane Go, teacher from Balubal Elementary School. Sir, pwede unta may makahangyo o pabor sa imo. Idol manggod kay kanamo. Sir, i-invite unta kanamo sa among yearly event nga Brigada Skwela this May to 25. Actually, sir, napabaga ra jud ko og nag-approach sa imo kay namasin nga mapansin minimo taliwala sa imong kabisi og kami mga maghangyo sa imong malumo nga kasing-kasing nga ikaw usa sa among mahimo nga stakeholder sa among eskwelahan. Dako kayo kini nga garbo og pasidungog sa among eskwelahan." To be honest guys, di lang si Andre Lane ang nag-PM sa combo sa Brigada. And so far, kasagara, ang mga brigada nga akong nagyan sa una is siyempre initiated sa station o uban pa. So, siyempre, dili pa sa ko nga naka-milyonaryo nga, bro, nahadlo ko ba nga wala? So, may akong matabang sa koan. So, gamay lang. So, that's why yun ko nga usabay, so ni-reply ko, "Thank you for considering me. Honestly, dili ko anak kadonahan so I told my wife na ani na lang mag-raise na lang ko og funds, then ang kita ni 100% akong i-donate." So nangutani ko sa mag-need sa school kay basi unya usa ka klaso man kailangan di na kay na to kayo. So from there, niingon na sila nga mangayo sila og pintal kay magpabuto sila dako kayong logo sa ilang atop ana. So, more than to guys nga nag-post ko, pag okay na ko sa akong mga namo ko mga old stocks sa akong Bitokbitok University, ako na lang gibaligya kini og 100. And as promise, ang kung sa may maabot ato nga kita mo na akong ipalitan or kung kulang magaling dungagan na lang din ako. Aniya na ang video nga naitabo sa ako pagpalit og pintal o akong gidonate sa ilaha. O pag abot na ko dito, napay ko nakita nga murag medyo na isang kailangan repiron og feeling ako murag makaya-kaya ra siguro ni medyo gamay lang nga push. Guys, ano yan na ang video, let's all watch this. How much is the roll? Okay lang, roller wala. Thank you. Good day people, welcome to Bitokbitok University nga naa sa Balubal Elementary School. Grabe na university nga nasa school. Welcome sa akong YouTube channel. Kamo nga mga gatanaw daw mga followers na ako nga namalit ato akong t-shirt nga tag 100. Salamat sa inyo ha. Og as I promise nga ang 100% sa profit ato akong itabang sa eskwelahan mo ning eskwelahan ang akong napili. Dagay na nga itabang pero syempre di man nga nakadagong kantidad pero kani ako napili karon. And usa silang mga gipangayo ra gyud is pintal og sa ilang building na sila ipabuhat nga logo nga kuan DepEd nga kailangan pud og pintal. Og usa po sa ilang problema dito is na sila ibrag learning kiosk pero guba na kaayo, mura siya og waiting shed, mura siya og payag-payag lang. So akong tanawon akong i-check kung pwede ba natong tabangan o pwede man natong matabangan og repair niini. Alright, so again dili man nga nakadako kayong natabang pero at least makatabang gyapon gamay og kauban nako ang akong team, ang Bitokbitok University team. Woo! Alright, so sudlan nato sila og i-turn over nato ang akong gidalang pintal. Mga kwanto, mga 2 ka dump truck to. Alright.
sa lang imanduan nga ang bayad gyud dapat ani ilang ipagkalat sa Facebook o sa barangay nga gwapo ko sa personal. Please lang, bahalag mamakak mo. Karon lang gyud mo mamakak sa inyong mga kaugalingon. Please lang. Kaway mga teachers mo niya to mga teachers nga natin ni okay ana mga teacher bawal ang laki dire ginapatay ang mga lalaki dire. Ay bantura mo ro gini sa hari dire day okay. The only ra day ka dire boss. Ay kamay ra gini ha. Sino man duha, sir? Ay kamo duha. Happy mansari ninyo boss. puro laki, puro bae dito nang dire. Pagka-congressman, anam na, di ba, makaway-kaway? Ay, kani! Among giko ni sir kay. Technically, waiting set ni sa mga ginikanan. Pero pa sir dito ni sa sir. Ipaalsa na mo. Ipalsa na mo Ah, gibayanihan. Oh, gibayanihan kini sa kuan para focus nga mo na ni siya mo dayon giko niya. Diwa na. Uy, ganahan ko ani. Brad, kita sponsoran ni Brad. Kita sponsoran ni. Paksi mong kana, taghat milyon man imong bulan. Balag hap lang. Okay. Okay na. Oh, napag na oh, grabe oh. Engineer, pa-estimate na to ni. Atop lang dano, pwede raman niyo. Tawag mo ni padakan palulong dito para mas dako pa og area. Padakan pa yung bagibuan. So, nakita na mo itong kuhan. So, larga na. Kasi palko man na siya. May memory pera to. Ang amo lang, ipapakita lang ni sa panday yung isang pag-estimate ila kung sa'yo magamit. Ako na ipalit sa materials. Tay kalimti pagka. Sinabi ko na. Matinod ano niya tayo si Bago. In fairness, tapos na nga. Kailangan ko. Ang virgin smile. Really virgin. Salamat. Thank you guys. Wait lang. Thank you. I'll be back. There you go guys, daghang salamat kayo. Dili na ako ang nagpintal ha, kay siyempre sila na mangita silang pintol dito. Salamat kayo sa inyong tabang. And again tana, matabangan pagyapon ko ninyo kaning isa nga katuilang gimong learning kiosk. Bura siya payag-payag no. So nagpa-estimate pa ko kung pilay atong pwede nga puli dito nga sin, tapos mga kahoy gamay para medyo magwapo sa to. Tapos siya flooring kay magpita man siya. And I think napamasok yung mga gamay pa nga na kuan, ipadayon lang yapon ko baligin ni ubang mga shirt, gamay na lang ni mga less than 15 na lang ni siya. So hopefully nga makadugang sad mo. Again, thank you very much sa inyo guys.